Pipila ka mga barangay sa upat kalungsod sa Cotabato Province ang apektado sa African Swine Fever o ASF. Dunga na ini, gilayong nagpagula og executive order ang Kabakan LGU sa temporaryong pagbawal sa pagpasulod o gawa sa live hogs, karning baboy ug byproducts. Ano ang report? Base sa surveillance report sa Office of the Provincial Veterinarian sa Cotabato Province, pipila ka mga barangay sa upat kalungsod sa probinsya ang apektado sa African Swine Fever o ASF. Kini mao ang mga lungsod sa Antipas, Bacilala, President Roxas ug Pigkawayan. Gisulayan pa og kuha sa GMA Regional TV1 Mindanao ang kumpletong datos gikan sa buhatan. Subay niini gilayong nagpagula og temporary ban sa entry ug exit sa live pig, karning baboy ug byproducts ang lungsod sa Kabakan pinaagi sa Executive Order 097. Sumala sa LGU, gihimo kini nga napatung-an sa mga lungsod nga apektado sa ASF ang Kabakan nga nagpabiling ASF-free. Nagpahigayon na sabog ASF-free checkpoint ang pipila ka mga barangay sa lungsod aron dili makasulod ang mga live hogs, karning baboy ug byproducts nga positibo sa ASF o gikan sa lugar nga positibo sa ASF. Hinoon pwede man daw makatransport gihapon og buhing baboy, karning baboy o pork products sa mga residente sa Kabakan. Sulod lang sa lungsod o gikinahanglang magpakita og mga dokumento. Maaari pa rin pong mag-travel ng kanilang mga products, mga pork products at mga buhay na baboy within the municipality, providing po na sumusunod po sila sa ating mga protocols. Samtang gibawas sab ang pag-iyaw sa mga baboy sa balay o sa likod sa balay, pinaagi sa gipagulang Executive Order 098 sa lungsod. Isip kabahin sa precautionary measure sa ASF. Busa usa ka giihaw nga baboy sa likod sa balay sa residente ang gikumpiska sa mga otoridad. Human walay mapakitang dokumento. Dayon kining gilubong subay sa ASF protocol. Sumala sa LGU, kinahanglang sa slaughterhouse lang himuon ang pag-ihaw sa mga baboy. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Jess Tony Hubamil para sa One Mindanao.